Ang SED Marketing, mudalit kaninyo ning sugilanon. Tambok ko nga babae. Oo. Ako gidooli ko at hoy, tambok papalita ra tag baboy. Kasabuan mo ko pre kini hoy. Ay pagidaan na ha, doon ako ingan ha, nganong tanganan ko nimong tambok, doon ako ingan. Buya gud. Di ako lang siyang giusapin ko, hoy, baboy, papalita ra tag tambok. Libuan katao ang ilang gilingaw, di pa katawa, apan kumusta sila sa tinuod nilang kinabuhi. Mura rin mong ihatag na ako. Naka-advance ba ito itong syuha day? Mau ka na lang nabilin. Di ko magsilbi ng kinabuhi, Alan. Dili ko mabuhi ini. Di na gani ko makapamalit sa akong pangarte. Mubalik kog sayaw sa musugot sa dili. Day, Carol! Kaluoy sa komedyante, maglilingaw sa mga tao, apan wa si kalingaw sa iyang kaugalingon. Kinsa ganang gitan-aw mo sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve. Amahan kong hari, Oh, tagakalibutan! ay ayaw sa hilab ti amahan kong hari. Ayaw pagsandig sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve! Unsa kining naitabo nako. Unsa kining akong naimutangan. Day, Carol, mga anak! Day, Chini! Miyanas tatay dahi, may dakong lami dahi! Tatay Alan! Anong naghila ka man, anak, ha? Wala si nanay, tay. Nagdala siya og bag. Nyingon siya. Layas na siya. Ha? Ibiyaan ta ni nanay ni mo, Carol. Ano man, day? Gibuhat ko manaunta ang tanan nga buhi ko kabusa akong pagkakomedyante! Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Unsaon ba man kaha pagpakatawa sa usa ka komedyante kung ang iyang kinabuhi puno sa kasakit? Ang Komedyante! Sinuwat ni Teresa Terol Soria. Ubos sa direksyon ni Goliath Macurda. Spinner, Jeffrey Gaburada. Soundman, June Puhanes. Audio editor, Randy Tayad. Dalit alang sa inyong karingawan sa SED Marketing. Pigama sa Panyawan Herbal Capsule. Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Panyawan Herbal Capsule with Garlic. Panyawan Liniment Oil. Celebrity Beauty Soap o New Celebrity Kojic Soap. Lahat ang naglalaba, ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria, pinagluluto ka pa. Pagsusuka, pananakit ng kalamnan, walang gana sa pagkain, hirap makatulog, makating balat, sobrang pag-ihi, pamamaga ng mga paa o nahihirapan sa paghinga. Ilan lamang yan sa mga sintomas na may problema ka sa kidney. 2.3 million ng mga Pilipino ang nakakaranas ng problema sa kidney. Mahalaga ang kidney dahil ito ang nagsasala at nag-aalis ng mga maruruming bagay sa dugo sa pamamagitan ng pag-ihi. Pangalagaan ang kidney sa pamamagitan ng pag-inom ng SED Cogon Capsule 3 times a day at uminom ng 8 basong tubig araw-araw. Laging tandaan, basta problema sa kidney, mag-SED Cogon Capsule! Produkto ng SED Marketing. Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, niyang sumpay sa atong sugilanon, ang Komedyante. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman. Tay, gidool lagi ko nimo. Kini ang Alan anak. Gisultihan kong mama nimo sa gisulting naldo niya bahin sa nahitabo ninyong Carol. Ha? Tabian na gini Balaldo eh. Do ay nalagpamugos ang bayhana do eh. Oh, tay. Paminaw ko mapuno kas bunog ang bayhana kung kamoy magkadayon. Andar na saya ka. Di man ang manapat oy Alan. Way maayong sangkuan ang inyong pagpuyo anak.
tay? Daan pa ko atong bayhana. Bata-bataon pagkaayo ko na huna. Di gid mo magkasinabot ato niya. Kaya managlahi man ang inyong gusto tungod sa inyong age gap. Pero mahal na ko si Carol, tay. Ay na. Kung dili lang gyud kami magkadayon, di may usahon sa ginawa mong kapalaran. Di na lang siguro kung minyo, tay. Alan. Tubagan ako na ng cellphone ni Maria nagsigig siya ok daybi. Ako na gimurag na bungol saba anak do, saba kayo. Ano naman mo tubagon? Da, si Alan. Ay, day, ayun na napaantul sa uy, pagsulti mong tarong. Ug usa may angan ng panagsultihan. Uy, humana ko naman siya prangkahi. Dah, ambot ni mo eh. Waysa ang tao ba? Unya imong ingnon anak sa pagtratar. Si Waysa, kahibaw gyud ka kung giunsa ko niya pagbinastos day. Bastos ba, uy? Nga natura man ang ingon anak, bakit man nag-uya-baya mo? Hala, ingnan kang dili mi uyab. Taambot ni mo, uy. Huwag ko makasabot ni mo. Kanan lang tingali si Alan ang martir karon day nga nakasabot o makaantos anang batasan ni mo. Hoy, Shoy, asa ka? Oy, huy. Ta, ato na ko po yung boarding house akong igagaw, uy. Kaya ako na kung si mission mo, anong ipakita mo batasan nga tong Alan. Oh, Ug unya na ko mo balik din kung magkasinabot na mong Alan. Kay kapoy ug sunod anang imuhang love story, oy. di sila. Alan, abi ko ba og may mga schedule pa mga show at to promoter ninyong bayat nga si Juan? Murag pila naman kasi mana nga wa ka na mo biyahe dong. Balibara na eh. Kung yung nasakit ko. Uy, simba ko ka diha, uy. Ngano gutang gitungon ni mo imong kagalingon dong. Sakit bitaw ko na eh. Kayon sa may mong sakit, be? Umalag ka magsulti na ako or mapalitan ti kag tambal. Sakit sa kasing-kasing na eh. Ha? Heart enlargement ba? Oo niya, nagpakonsulta na day ka nagdoktor nga. Nahibaw man kang may heart enlargement ka, anak. Labaw pa ni heart enlargement na yun eh. Oh, Kung mahimo pa lang, ipalugit ko ni akong kasing-kasing. Aron ilisan ko ni kasing-kasing. Aron sa lain ang limpitik. hala ka diha, uy. Kabalak no, nabaya ni mong anak Bitaw ka. na Mahimo pa lang na yay. Laksiyon ko ni akong kasing-kasing. Aron apil ng malaksi si Carol din eh. Oh. Ilisan ko naglaying kasing-kasing. Aron sa lain na sa di mo pitik. Ayaw dong, ayaw na pangandoy, anak dong, ay pangandoy, anak. Kaya nga naman eh. Kaya watay ka gasto. Ay, Hala na. Niya mas barato og sayon. unsa man ay? Ang imong uyab ang ilisan. Ayaw ang imong kasing-kasing. Nay, Silya. Tinanggap mo ang aking pag-ibig, parang akin na ang buong daigdig. Ibinalita ko sa aking mga kaibigan, ngunit nagalit ka ng iyong malang. Buntag naman di ay. Mubangon kag sayo. Or magluto ko pamahaw. Ang gaga nga silang madaog-daog na kog luto. Gitinuod kyut nga di na mo balik ni sa among boarding house ay.
Sige na lang ko kapas mo ani kay di ko kapamahaw. Maningkamot na lang kog luto eh. Mabangon ko. Oh, hala ka. Nituyok mapalibot. Hala. Nga naman eh. Kalit man akong nalipong. Oh. Kasukaon ko. Alayas akong ginawaan. Kasukaon ko. Nisamot siya kong kalipong. Huwag na pang akong pananao. Pakinggan natin ang isa sa natulungan ng Sen Paniawat Plus. 2019, balik-balik ako sa ospital. Hindi lang nila napapababa yung BP ko. Kasi mahilig ako sa mga herbal-herbal iniinom. Yung nag-deliver noon dito ng Panyawan, ni Sid Panyawan. Trinay ko ng isang buwan, minom ng ganon. Minomonitor ko yung BP ko. Bumaba naman na siya. And pinagpa-blood team ako nung BP. Normal naman lahat. Jennifer Manalis. Taga rito rin din, ng Buongan Santo Tomas. Sen Paniawat Plus. Gawa ng Sen Marketing. Ako na nga lahat ang naglalaba. Ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria. Pinagluluto ka pa. Hop! Uy! Uy, abi na ko si Bayalan ha. Ngagdag pamahaw. Bayot na ginis Bayalan. Nagigbungol mo ginako. Ang ako madining loves. Ang akong may loves. Hello, Daisila? Hello, Naldo! Di ko makontak si Alan, oy. Mang ikaw na lang akong gitawgan. Nga nam day. Unsam day mo tuyo niya? Ingna si Alan, Bing, nga patuon sa ospital. Mas mayo noon. Unsa? Hospital? Tarong ko diha. Sa man hospital, Daisila? Gitawgan ko sa among landlady sa among boarding house. Nga si Day Carol ko no, nakuyapan. Tag sarabera. Unsa? Hanggaw ka man? Nga nakuyapan man. Oo, basta ko mahibawag na unsa, Naldo. Kanang, mo pa may pagumana mo, pagsultianay sa among landlady. Mag-abot na lang ta dito sa ospital, ha? Mag-ilis na lang ko. Sige. Ako ato sa Bayalan ako. Anong di mo ka? Ay, suko ha. Di tigasultihan ron. Nga to sa ospital sa Carol ni mo. Anong hospital si Carol? Suko ron. Kaya di tigasultihan nga, nakuyapan si Carol. Ang ano na kuya pas Carol, ha? Sige, suko ron. Di tigasultihan ko nasa ospital na gida si Carol ni mo. Pagtarong na to! Suko. Asa hospital si Carol, ha? Sige. Kay mga tota! Ano na kuya pan man si Carol, ha? Nako, ha? Unsam niya ditabo niya? Ay, ako pangutan na abay kay Padiasta. Wata may bawas sinungdan. Unsa nga nga award si Day Carol nga gitays di sila? Asa siya may mutang si Day Carol nako? Taron din eh. Naldo! Tapas na mo! Taras din sila oh. Tara ba yun? Oh, Day Carol! Day Carol. Ala, hawak ko na. Sige, hawak si kamot ng Day Carol Bayalan. Sige. Magkamata niya na. Walupan juga na niya. Ganahan sa kagkiskis, no? Kakanang kamuta. Sige, ni mo hawak-hawak. Mao man ang kamuta, nagsagpa ni mo. Pinapiti nga sagpa. Ay, unsam din itabo. Ngano na kuya pat si Carol? Ha? Di sila, ngano na kuya pat si Carol? Ambot lang, uy. Huwag pa masabi magkasulti sa doktor. Huwag pa kasi pag-abot na ako. Nga ako'y mipuli sa landlady na mo nga naghato din ni Carol sa ospital. Unsa ba kayo nitabuan niya? Nagduda jud ko. Nga unsa na sila? Nga napas mo ni. Ha? Oo, kay katapulan mo dyan mo bangon, gumuluto ning bayhana, good. Pasmos Bahala bukog. lagi, pas mo lagi. Kaon, oy, Pasmos kaon. bukog. Kaon. Kani gun siya, bahala na siya, wa siya pamahaw. Di gini mo bangon aron magluto. Maong nagduda ko na pas mo, tingin limaldita, ay. Halala, di ka may tas nurse, oh. Ni ko dali ato alan bi kay mahadlo ko nga maoy unang mahibaw ko na unsan dis di Carol. Sige. Ako'y padag Ako'y magigsulti si doktor. Ako'y padag hawak anang kamot. Ay, pagkakahawak niya? Buhay ilan na. Sa mo ka, Uy, o kapangutan on kag giun sa kas igun sa kas pasyente sa Kung unin mo. ako ingnon nga ba na kong pasyente? Oh, saan?
ikaw di ay ang mister sa pasyente? Yes, Dok. Ako, Dok. Well, wa kay angin kabalakan, mister. Wala ko'y daw ang kaimtang sa imong misis. Nakuyapan siya tungod kay she's on her family way. Sir? Ingon og sawa ka malipay, mister. Oo, sa'y buti mo pasabot, Dok. May mahimo na siyang inahan. Ang buot pong ipasabot, Dok, nga. Mabdo si... ang akong misis? Yes. Positive nga mabdos. Yes! Mabdo si ni Carol. Naigong ina ako. Yes! Mister? Pasensya na ka, Dok. Lipay kay ko, Dok, kay musugot na siya magpakasal, mi, Dok. Ha? Di ba nga matod nimo? Iya kang mister? Oo, Dok. Iya ko, mister. Mahimo rin yun kung tinuon niya, mister, ani ron. Kay ingon man siya nga musugot siya magpakasal na ko kung mamabdos ko siya. Kay tiyan man kuno niya ang agdon kung muburot, Dok. Unsa? Di, Carol. Ikaw? Uday. Ang umaabot mong bana. Unsay? Musugot ang yun ka na ako na yung pagkasalta. Tungod kay mabdos ka. Ako? Mabdos? Pero alam mo bang namumuro ka na? Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, sundan ninyo matagsumpay ning atong sugilanon nga reguluhan, ang komedyante. Dalit ka ninyo sa Sid Marketing. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman